Birthday na yun tayo. So guys, padong ko mo trabaho. Ako lang sa ang mag video karon kaya ko ang mga kauban nanarbaho man pod, busy pa kayo sila pod, parehas mi busy. Pero ako lang paningkamutan nga maka video ko guys. Ang Papa JK TV ni. Pagaw. Ate! Loy. Sira ulo. A few moments later. Pipis ning. Isa? Oh. No? Itong isa sa unahan. Pipis. Ako mo yan. Ay, sa to. Tos takal. Kanin sa. Kuan sobra mo niya sa kuan gabi. Pineapple. Apple. Ano interview na po? Ano interview? Ano po? Eh, Yan, natin na yung ID na. Ay, kubra-kubra. ganit. Kubra na, kadupaan na. Kita mo pa. Para sa isa. Sa isa na lang. Ano siya? Pagkaman. Level. Pipis. Sama rin eh, oh. Ako na nipisan na gabi. Lazada. A few moments later.
Round table. Unod pa ang round table. Ni undang naglihim na. Pero 4 na kuhimo ka po. Please. Mong yun. Yung muhimo tagdaghan. Di mahalin. Bahaw na po. Ayaw, di ba? Wala. Gawin, nabutak na. Wala, namulak. Di sa asa, manulit pa. Ay pa. A few moments later. Guys, salamat sa tanaw, like and subscribe. Diri lang, bye-bye. Kay wa na kung nagluto. Bye-bye you. Birthday na yun tayo. Bang sugod. No! God, please, no! No! Seriously, what the fuck are you doing? Birthday na yun tayo. Let's go.